paniniwala sa isang Diyos na katulad mo. Kay Diyos na matapat, sang Diyos na mabuti, at Diyos na di nagbabago, ngayon at kailanman. Dinggin ang awit, pasasalamat sa'yo. Sang awit ng papuri sa'yo, Jesus. Sang Diyos, sang hangal, sang ligain sa pagsamba sa iyo. Sang panimla ng pagbabago patungo sa kaluwalhatian mo, isang pag-asa, paniniwala sa isang Diyos na katulad mo. Kay Diyos na matapat, sang Diyos na mabuti, at Diyos na di nagbabago, ngayon at kailanman. Dinggin ang awit, pasasalamat sa'yo. Kay Diyos na matapat, sang Diyos na mabuti, at Diyos na di nagbabago, ngayon at kailanman. Dinggin ang awit, pasasalamat sa'yo. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanon. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome na usab sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Kumusta ka mo nining taknaa? Ako nagtuo nga naa mo kanunay sa kalipay, kalinaw ug maayong paglawas tungod kay ang Dios kanunay nagatiman kanato. Sa ato nga panag-uban ining maong buluhaton, ato ning sugdan ablihan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Ug ako kamong gihangyo nga moadto ta sa mga pag-ampo. Pag-ampo kita. Amahan na mo nga Dios nga makagagahom. Niano sab kami aron sa pagpasalamat kanimo. Niano sab kami aron sa pagdaig pagpasidungog sa imong pagkamaayo kanamo. Imo kaming giatiman, imo kaming gibantayan. Imo o Dios nga giatagbo o Dios ang among gikinahanglan. Among nabatunan ang kalipay kalinaw gikan kanimo. Naghatag kanamo kadaugan ang imong mensahe ug nagdala kanamo panalangin ang imong mga pulong. Amahan Dios makagagahom, amo na usab nga gidala diha kanimo ang among makaigsuonan. Tanan nga imong makatawhan makabati makadungog karon sa imong mga pulong. Among gipangayo ang imong pagpanalangin. Padayon ka o Dios magapanalangin ilabi na o Dios sa tanan nga makabati sa imong mga mensahe nining tagna. Bisan pa sa akong makaigsuonan nga mo replay niining mao nga programa. Akong gideklara o Dios ang imong pagpanalangin kanamong tanan. Bless kinaw matag usagi kan sa mga kabataan-unan ngadto na sa mga hamtong. Nga duna na usab kami makatunan ug mahinumduman nga mga pulong, mga mensahe nga imong gibilin kanamo aron kami o Dios makapadayon sa pag-alagad kanimo. Bless kinaw matag usa sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Mayong gabi, mayong pagpaminaw dalaygon ang Dios.
Mayong gabi may pakiguban sa ato mga kigsunan nga nagsunod sa 11.3 Shiny FM number 1 there is Kabukiran. Sa kalipay ug pahiyo. Maayo nga pagpaminaw, maayong gabi, maayo nga pakiguban sa tanato mga kaigsunan nga nanukat sa naglaing mga sitio diri sa barangay Sardinia sakop sa lungsod sa Malabuyok. Maayong gabi, may pakiguban sa tanato mga kaigsunan nga nagpuyo diha sa sitio Ampak, sitio Linao, ato mga kaigsunan nilang brother Johnny o ni Sister Christy, ni brother Julius, mga Alianic family nga naa diha sa Linao. Maayong gabi. Maayong nga pakiguban ato mga kaigsunan diha sa Pantag og ilabi na sa Kalatagan. Dalaygon ang Dios magapanalangin ilabi na sa ato mga kaigsunan diha sa Malaigang og siyempre mga kaigsunan ato mga kaigsunan diha sa diri sa sitio Kalugtugan og sitio Tubod. Maayong gabi, may pagpaminaw og proper Sardinia ang Dios magpanalangin. Napuno sa kalipay ug pahiyo. Alang sa ato mga kaigsunan nga nagsunod sa FM radio, pwede ra gyud mo mobisita mga kaigsunan sa ato ang Facebook account. Pwede ra gyud ninyong i-search mga igsoon ang atong programa, ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Ang inyong madunggan, inyo nang makitaan. Maayong pakiguban, maayong pagpaminaw. Sa tibuok ng kasindahan. Good evening sa ato mga kaigsuonan nga nakasunod na sa ato ang programa ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Mga followers, mga viewers gikan sa nagkalaing mga lugar o gikan sa atong mga kaigsuonan nga naa karon sa nagkalaing mga kanasuran. Maayong gabi, maayong pakiguban, ang Dios magpanalangin. Mayong pakiguban ni Rutsel Gaba Singgit. Mayong gabi Pastor og sa tanang viewers og si Brother De Herolaga. Malipayong gabi Pastor Gideon, malipayong gabi usab sa tanan. Mga problema nga nagla. Si Mercy Yuba Curion, mayong gabi si Marley Lanzado Wong. Mayong gabi Sister Merly, ang Dios magpanalangin. Si Janar Istante, maayong gabi Brother Janel, maayong gabi po Pastor Gideon og sa tibok mong pamilya dalaygon ang Dios kanatong tanan. Og sa tanang mga viewers and listeners. Si Merlinda Riambundansa, maayong gabi sa Candida Itang Dakalos. To God be the glory, maayong gabi Pastor og sa tanang mong pamilya. Si Leonardo Lumagbas, maayong gabi Pastor og sa tibok nimong pamilya dalaygon ang Dios. Gikan usab ni Sister Gingging si Gina Kamahalan, maayong gabi Pastor Gideon, kumusta og sa tanang katawhan sa Dios. God bless you Pastor. Uban sa tibok mong pamilya og sa tanang viewers and listener ning imong programa. Request awit makalangit dito sa cross. Salamat kaayo sa inyong pag-share sa itong programa. Ang inyong pag-share dako na kainang kahimuan diri sa atong panaguban. Maayong gabi may pagpaminaw ni Rachel. Maayong gabi Pastor Gideon ug sa imong family. Maayong gabi usab sa tanang mga nagsunod sa imong live. Pwede request awit makalangit Pastor, ikaw uban niya. Thank you Pastor. Ikaw uban kaniya. Akong andamon og pangitaan. Kay ang tanan nakasala. Dili sa buhat kita mamataro. Atong tagaan og pagtagad mga kaigsuonan ang gi-request diri nga ikaw uban kaniya. Diri lang sa ato nga programa nga ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ang Dios magpanalangin sa matag usa. Kawang lang ang kanay. Maayong gabi, may pagpaminaw ni Roselyn Tihas Pakunla. Maayong gabi Pastor uban sa imong pamilya o sa ubang nagsunod sa imong live. Si Pino Number, maayong gabi Pastor. GC Liaging watching from Davao City. Maayong gabi ni Eileen Dihardo. Maayong gabi Pastor, prayer request sa akong anak sa iyang kaayuhan nga gibati. Okay, God bless from Isabela Negros Oriental. Ato nang dados mga pagampo niya. Pasalamati si Lord. Maayong gabi ni Rachel. Salamat kayo sa imuhang pakiguban o pag-share sa itong programa. Si Janar Estante, maayong gabi. Si Archie Sanchez, si Bericio Chongi, o maayong gabi ni J. Mark Villanoca. Maayong gabi Pastor Gideon ug sa tanan mong family.
Pastor dalaygon ang Dios sa kanunay magapanalangin matag usa request ko dili ka bayran. Salamat Pastor. God bless us all watching from Pulilan, Bulacan. Ang Diyos kahibulungan siya, makiguban na to. Kita sa mga pag-antos ug pagagulo sa kasubo, nakasayod siya sa ligil lang kinaasi. Mayong gabi may pagpaminaw ni Albert Dinoyo. Mayong gabi ninyo nagaw. Mayong nga pagpaminaw no uban ni Sister Famila. Mayong gabi ni Gaw Albert matupag good evening Pastor dalaygon ng Dios. Si Gina Ilustrisimo. Mayong gabi watching from Tabing Tabango, Liti. Mayong gabi may pakiguban ni Sister Vivian og ni Rosita Akma. Si Sister Rose Datuon yo matod pa good evening Pastor request ko kinabuhing bag-o. God bless you uban sa imong pamilya. Ng kaniya, pakisulti ka sa ligan. Ang Diyos kahibulungan siya. Mayong gabi ni Sister Norbert tayo. Matod good evening Pastor ug sa tanang followers ilabi na gayod sa imong tibok pamilya. Dalaygon ang Dios. God bless always. Mayong gabi ni Gary Perez. Mayong gabi Pastor. Salamat kaayo sa Ginoo. Nakatan-aw na pud ko sa live nimo. Greet ko kay Gaygay Perez og Pinaso Shalom og Dodong Pinaso og Melchor Melchor Pinaso request song Labod. God bless. Bulungan siya, dili ka na mag-inusara, magauban siya. Awit makalangit nga gi-request diri dili ka bayran. Ato ra ni Tagalog pagtagad ang umang mga awit makalangit sa maaning dili kinabuhing bag-o og labod. Mayong gabi may pagiguban ni Ching Bindiho og ni Edmond Magayano. Mayong gabi ninyo diha Brad Edmond og ni Liti Gundaya. Mayong gabi og ni Dante Fabol. Mayong gabi Pastor. Patabang kog ampo sa akong kumplitong kaayuhan og dili na unta maoperahan si Pastora Lilia Monares. Kanunay nato nang gihangad og gisalig sa Ginoo ato ragyong lauman ang tubag sa Dios. Si Analia Dionan Hernal, mayong gabi Pastor. God bless you all for your family. Request lang po sa usab kaawit sayong yakap po. Sa mga kaayuhan. Mayong gabi ni Mary Joy. Mayong gabi Pastor ug sa tanang naminaw sa maong programa. Excited jud ko kaayo sa pagpaminaw sa imong mga wali. Madasig jud ko ug dili man tanan Pastor sama nimo magwali. Ang uban manggod balik-balik lang ang mga mensahe niya murag pataka lang explain layo ra kaayo sa gibasa nga teksto. Salamat sa Ginoo. Usag yun sa pinakaimportante mga kaigsunan kana bitong makabantay ta kung kana bitong makadiscern ta kung ang mga wali haom pa ba sa Biblia. Kay gipasidan-an na magyud sa Ginoo di ana nga dunay mga wali nga mopasalaag sa atoa. Matud pa ni Ginoong Hesus kung mahimo ang mga pinili. Kung mahimo gani matud pa ni Hesus ang pinili madala. Si Pab Still Manuel, maayong gabi Pastor Gideon og sa tanang naminaw sa imong programa. Maayong gabi no sa tanan ni Jocelyn Barbon Isidoro. Ang Dios magpanalangin. Ang ibalos ko sa Dios. Si Jocelyn Barbon is si Gina Ilustrisimo. Request awit makalangit bag-uha ako Ginoo. Sister Susana Pablio, maayong gabi Pastor Gideon og sa tanang mga Kristiyan dalaygon ang atong buhing Dios. Si Isadora Patagan, maayong gabi Pastor og sa tibok pamilya nga nagsunod sa live. Og si Romilin Tabugais, maayong gabi sis. Good evening Pastor, salamat sa kahigayonan, salamat sa imong kinabuhi nga imo jud gipagamit sa Ginoo para ipamata imantala iyang mga pulong pinaagi sa imong programa. Pare-request kog song Pusong Dalisay. Ako rang isip ang ubang mga awit makalangit kay atong files dire
puno na. kinabuhi. Mayong gabi ini Pino number. Mayong gabi pastor. Ngutana lang ko asa inyo Cebu. Si JC Liaging watching from Davao. Naamay sa Cebu ug nasa Malabuyok. Si Delsa Gumaid, maayong gabi pastor sa imong tibok pamilya. Salamat sa Ginoo nakapaminaw na sad ko sa taga-gabi. Jud ko mangita kong nagwali na baka. Salamat sa Ginoo watching Aloran Misamis Occidental. Sa mga Mayong gabi ni Gaspar Galo, mayong gabi sa tanan tigpaminaw diha kanimo pastor, mayong gabi. Akong gihangyo gidasig nga matag-usa kon ang matag-usa ra gid nga mo share sa ato nga programa, inyong i-share ngadto sa inyong mga kailagigala ug labi na sa inyong pamilya. Ako nasayod nga malipay ang Dios. Ug sa dihang malipay ang Dios, kinabuhi. dili siya mulingiw sa atong mga hangyo. Dili usab siya mubalibad sa panahon nga atong pangayoon ang panalangin nga giandam. Si Susana Pableo, good evening, Monday sa tanan. Wow, no? Sister Vicenta Panin, good evening pastor ug sa tanang viewers, God bless natong tanan, especially sa imong family. Si Agnes Triumphante, maayong gabi pastor Gideon, God bless you your family, dalaygon ang buhing di Ginoo. Request awit lahutay. Sa gi-request awit lahutay ug sa dito sa cross, ako raning tan-awon unya kung okay pa ba. Okay pa ba akong tunlan? Medyo gaganina mga kaigsuonan samtang nanguha kong kahoy, medyo murag na ay kakapoy, pero okay ra gyud mga kaigsuonan tungod kay exercise pa na sa atong lawas. Awit makalangit diri sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko kinabuhing bago. Sangpi kanimo ania ako Ginoo nagapaubos sa ngalan mo ania ako magpasalamat ako sa pagdaig utang makapay mo kanimo ani ang kinabuhing bag-o Mayong gabi ni Alejandro Moldes. Good evening pastor, watching me from Barangay Luna, Kapalong, Davao del Norte. Pastor request kog song entitled sa Calvario. Please play the song kay nagwatch ko. Ako rang ipasunod brother Alejandro ha. Adunay waiting dire nga unang naka-request dire sa itong programa. Human aning kinabuhing bag-o, labod og bag-uha ko Ginoo. Unya naapag yun ay sayong yakap. Human aning kinabuhing bag-o, sayong yakap, dayong labod, bag-uha ko Ginoo. Nya naapag yun nakauna pag yun ha. Og kung mahimo katong dito sa cross og lahotay, okay ra gyud akong tingog, katahon ako to niya. Salamat kayo brother Alejandro sa pagsabot. Simpleng tao, kini nindot no, maayong gabi Si Matias Sato, maayong gabi pastor Gideon og sa tanang kasunod sa imong programa ang pulong mo kinabuhi ko. God bless pastor, request tibuok mong pamilya. Sister Teresa Masangin Mandanao, maayong gabi Si Mary Joy Bunid Kanonigo. Pastor, okay lang ba na mamili kag simbahan kung asa ka gusto mo simba? Kay naamang gyud time pastor nga dili kaganahan sa mga leaders sa simbahan og sa mga membro na pausahay magwali pastor nga mura nagbalak singgit-singgit
sa pagwali niya halos dili masabtan unsay pasabot sa ihang giwali. Salamat pastor sa pagbasa. Insakto ang imuhang gihuna-huna. Moingon gyud ko nga insakto gyud ang imuhang gihuna-huna nga mupili gyud tag simbahan. Kanang mutubo ta. Kanang naatay magkatunan. Salamat sa Makakaton ta sa pagsunod ni Ginoong Hesus, makatuon ta sa kinaiya, kinatibuk-an sa Dios, ug makasabot ta sa mga pamaagig plano sa Ginoo. Kinahanglan do na gitay makatunan sa dihang muduol tag balay alampuanan. O niya sigurohon nato ang atong makatunan ang mga pulong sa Dios nga atong ilagaran. Kinahanglan makasabot yun ta. Kung unsay ato ang kanabitang nabatasan nga lungguwahe, sa mas akong amigo mga kaigsuonan nga dili siya kay kasabot Bisaya, dili pud siya kay kasabot sa Tagalog. Mag-nosebleed siya sa Tagalog ug sa Bisaya, pero kasabot gyud siyang English. Aniya muna nga mo minaw siya mga wali in English. Pero naagi panahon nga matud pa niya ganahan pod sa Binisaya, manang mutlantaw pod sa atong programa. Muna nga importante mga kaigsuonan sa dihang moduol tag balay alampuanan ang mga pulong ato gyung masabtan. Unya haom sa atong gikinahanglan ang mga pulong nga atong madunggan. Mao na nga moingon kong insakto ng imong gihimo, makatabang importante sa imong kaugalingon o sa imong pagkakristohano. Oras sa atong nga programa alas 8:15 na sa kagabion. Human ani nga kinabuhing bag-o, moadto na ta sa pulong sa Dios. Unya witing ang awit makalangit yakap sa sayong yakap labod og bag-uha. Niya na pag nag-request no kaganina. Unsa man to? Salamat sa kalipan. Matud pa okay ra pastor, at least ma-play ang akong request. Dili pa mahuman ang imong live. Okay. Ako matong nasib. Ako na lang andamon diri brad ha. Salamat kayo brother Alejandro. Salamat sa kinabuhi ihatag mo. Salamat sa kalinaw gipaambit mo. Salamat sa kalipay gipahari mo. Salamat o Jesus sa kinabuhing bag-o. Okay, napahong napahong na og kalit. Kay ako ang kuan ang sa Calvario akong giandam. Sige lang, sorry kayo ha. Kay awit makalangit sa iyong yakap. Dayong ako nang i-prepare ang awit makalangit nga para sa ato ang pagkiguban sa pulong sa Dios. Sa iyong yakap. Sa iyong yakap, ako'y di na bibitaw. Sa iyong tawag, laman ng puso ko ikaw. Ano nga bang nakita mo? Nasa akin ay ninais mo. Di ko akalain ako ang pinili mo. Kahit sa madilim kong daan, tinawag ang aking pangalan. Dili nato kalimtan ang ato ang hisgutan. May tungod ni trabaho o buluhaton sa mga Kristohanon nga musod og balay alampuanan. Kana bitang mo ato tag simbahan. Unsa man gyud ato ang dapat makataon ng trabaho nga gipakita sa pulong sa Ginoo nga din ato karong hisgutan og pamalandungan. Kinahanglan mga kaigsuonan mabansay ang atong kaugalingon. Maanad bitaw ang atong kaugalingon sa maong trabaho. Kaysa ko nang gikaingon kung ang atong kinabuhi dili anad sa trabaho, daghan kaayo ni mulon. Munang kinahanglan atong batasanon ug anaron ang atong kaugalingon sa trabaho nga gipakita sa Ginoo alang natong tanan. Sa akin ay ninais mo. Di ko akalain. Si John Suelo Barris, mayong gabi naminaw mi diri sa Delia Puerto Carmen Bohol. Si Bongbong Roam, request ko pastor, ang takna hapit na. Si Lily Francisco, mayong gabi. Si Jocelyn Bagyo, mayong gabi pastor, maminaw ko kanunay sa imong pulong.
Una ko matulog kay mahuman imong mga pulong mag-worship ko. Wow, ninduta no, dalaygon ang Dios. Ako'y di Si Jenny Rose Gitias, maayong gabi Pastor. What's saying later request kog kanta Goodness of God. Si Ann Gilardis, good evening Pastor Gideon, kanindot jud sa mga pulong sa Ginoo. Wow no, gikan sa asa man to, sa Calatrava, Negros Occidental. Si Mimi Dalio, good evening Pastor, watching from Davao City. Request kog kanta Lahutay. Okay, salamat kaayo. Si Rachel, matod pa bitaw tinuod gyud na Pastor. Naapod uban Pastor nga sigig English man. Pud oy. Unya kami nga namati kasagaran wala intaw kahumag eskwela. Dili gyud mi kasabot og English. Pero salamat sa Ginoo kay naa dire. Mo tambay lang mi sa mga pulong amo kinabuhi ko kay dili dire makasabot mi grasya sa Ginoo. Shout out ko sa akong pamilya sa GC nga kanunay na akong ginasin imong live. Himaya sa Ginoo adunay kalambuan, dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Salamat no sa kakogi ni Sister Rizal. Si Pastor Dili Manatad, maayong gabi, dalaygon ang Dios. No, salamat kaayo matupag. God bless sa imong tulumanon Pastor. Akong tulumanon, inyong tulumanon, atong tulumanon. Kasa ako nang gikingon, wala ko kung wala sa mo. walang hangganan, walang hangganan. Mayong gabi ni Jonathan Montes og ni Nini Daza. Hello Pastor, good evening. Si Flor Dalasay Florence, just another woman alive sir. Shout out, God bless you. Dana Nawala man, giris man. sa pinagyaran, pinakita mo ang iyong kakayahan. Okay no, ato na ta sa paghisgot sa pulong sa Ginoo. Aniya sa ako nang gikaingon diri, ako rang giwiting ang mga awit makalangit sama ni ining labod og bag-uha ko Ginoo og sa Kalbaryo nga gi-request gyud ni Brother Alejandro. No, salamat kaayo. Ang ato rong hisgutan mga kaigsuonan, usa kini ka importante nga angay natong masayran, mahibaw-an kay mao kini trabaho sa pagtawag sa Ginoo sa atong kinabuhi. Gitawag ta mga igsuon ko sa Ginoo, dili aron lamang maluwas, kundi aron pagtrabaho sa plano sa Ginoo nganong gibayran ta sa hamiling dugo ni Kristo. Ang sulat ni Apostol Pablo nagsulti diha sa unang Korinto kapitulo 6 19 hangtod sa 20 nga kinahanglan gamito nato kini atong lawas. Kay matud pa sa iyang mensahe, gipalit na kita sa dugo sa kinabuhi ni Ginoong Hesukristo. Dili na kita mo'y tag-iya sa atong lawas. Kini atong lawas templo na sa balang espiritu. Ug dili na kita tag-iya niini. Busa ato ning gamiton kining atong kinabuhi sa paghimaya sa atong buhi nga Dios. Mao ni usas mga sulat nga gi pahinumdom kanunay ni Apostol Pablo. Ikaw ug ako kinahanglan masayod ta niini. Kinahanglan dili usab nato ni baliwala kay dinhi ta paninglan sa Dios. Dinhi usab ta gantihan sa Dios. Atong hinumduman mga kaigsuonan nga ang Dios mo ganti dili sumala sa atong pagtuo, kundi sumala sa atong nahimo, nabuhat ug sa atong mga pulong. Gantihan og hukman ta sa Dios sa atong mga buhat. Kung kining atong mga buhat nakapahimaya ba niya, nakapalipay ba sa Dios, gantihan og pasudlon ta sa kinabuhing walay katapusan dito sa bag-ong langit
nga gisaad sa atong Dios nga atong gilagaran. Mga igsuon, ang atong hisgutan karon maghisgot ni sa trabaho. Mga trabaho sa mga Kristohanon diha sa simbahan ug diha sa pagsimba sa Dios. Kinahanglan masayod ta. Inay mong tapad kinahanglan masayod kanini. Kay kun kita dili masayod o makakat-on sa maong trabaho, sa atong pinulungan nga binisaya hawalan ta. Kana bitang kanunay tang masayop. Kana bitang trabaho nga wala ta maanad. Daghantang bation, daghantang mga mulo, mga reklamo, ug moabot ang panahon, daghanay tang mga rason nganong di ta kasimba. Kay ngano man, wala man nato mabatasan. Kana bitong trabaho nga dili nato batasan, di ta mingaon. Apan dili sad ta kabalibad o dili sad ta kahangyo sa Ginoo nga moingon ta nga Lord, dili man nako batasan ang mga buluhaton sa simbahan. Mga igsoon, dili ta kabalibad. Gani mas muduol ta sa Ginoo, moingon ta nga Lord, gamit ako. Lord, gusto kong moalagad nimo. Gusto kong magpagamit o gusto kong mugsugod na sa akong buluhaton. Kay bulahan ang tao nga dunay gibuhat nga mga buhat nga makapahimaya sa Dios. Kaysa matagaron og unya nag-andam ang Dios og ganti. Ang tanang mga magtotoo, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, kanunay moadto gyud nagbalay alampuanan. Gitawag sa ato ang panahon karong simbahan. Og ang tanang mga simbahan sa tibuok Pilipinas og sa tibuok kalibutan naagay mga tao. Dili matawag ang usa ka building o usa ka dapit nga simbahan kung walay tao. Kung ang usa ka building nga walay tao ug wala nay tao, muingon ang mga tao nga makaagi kanang simbahana sa una, apan karon wala na simbahe. Abot ipasabot, ang simbahan kinahanglan gyud nang naay mga tao. Og usa ka nga gipangita sa Ginoo o gitan-aw gisusi sa Ginoo kung misimba ba ka kaniya. Pwede na to nga ingnon mga kaigsuonan ang trabaho, pwede na to nga muingon ta nga, pastor, pwede ba da ang trabaho nato sa simbahan iparihan nato sa trabaho diri sa yuta nga pwede tang kana bitang muhangyo usay tawag ana kanang mulive mo kansa sana request letter man na mo live, di man gay ko anad og trabaho anang mga company mga kaigsoon. Mga katawa sa taha matod pas uban abay katawanan. Sige padayon ta ha. So diha sa pagsimba dapat dili na to kalimtan. Kinanginanglan man tag panalangin, nangilahan man tagiya. Gusto man kahatang giyahan sa Dios. Gusto man kahatang panalanginan sa Dios. Kung nangandoy ta nga giyahan ta sa Dios ug mao nay atong prayer, usas mga giya sa Ginoo kanang mosimba ta niya. Usas sa mga giya sa Ginoo nga dili ta gayud kana bitang dili na to ibaylo ang panahon or adlaw nga para sa Ginoo. Kining maong mensahe alang ninimo, alang nako, alang natong tanan nga nagtuo kang Kristo. Unang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 15. Ako ning basahon mga kaigsuonan kay medyo taas ato rang paspasan. Ablihin yung Biblia, manaamas papel, Biblia nga di papel o kaha Biblia nga nasa cellphone. Magdungan ta sa pagbasa. Bersikulo 1 nagingon, busa una sa tanan awhagon ko kamo sa pagampo alang sa tanang tao. Pangayo agikan sa Dios ang tanan nga ilang mga kinahanglan og pasalamati siya. Kinahanglan iampo ninyo ang mga hari og ang tanang nagmando aron makabaton kitag mahusay malinaon kinabuhi. Kinabuhing Dios noon og subay sa hustong pamatasan.
Maayo kini og makapahimuot sa Dios nga atong mangluluwas. Buot sa Dios nga maluwas ang tanang tao, mahibalo sa kamatuoran, kay may usa lamang ka Dios ug usa lamang ang naghiusa sa Dios ug sa mga tao. Siya mao ang tao nga si Hesukristo. Gitugyan niya ang iyang kaugalingon aron sa paglukat sa tanang tao. Kini ang kamatuoran nga luwason sa Dios ang tanang mga tao gitagal sa panahon. Mao kini ang hinungdan nga gipadala ako nga apostol og magtutudlo ngadtos mga dili Hodeo aron sa pagsangyaw sa mensahe sa pagtuog kamatuoran og wala ako magbakak. Buot ako nga magampo ang mga lalaki nga naa sa tanang dapit, magampo nga binayaw ang mga kamot sa walay kasuko o panaglalis. Buot usab ako nga ang mga babae magmaligdong ug magtinarong sa ilang pagpamisti, kinahanglan dili sila magpalabig dayan-dayan sa buhok o magdayan-dayan og mga bulawan o mga perlas o magamit og mga mahalong mga sapot. Inunua, pagbuhat silag maayo nga maoy angay sa mga babae nga nagpaila nga Dios nun. Kinahanglan nga ang mga babae magkat-on pinaagi sa paghilom sa hingpit nga pagpaubos. Dili ako motugot nga ang mga babae magtudlo ug magmando sa mga lalaki. Kinahanglan hinuon nga maghilom sila, kay si Adan mao ang unang gihimo nga o gisunod si iba, og dili si Adan ang nalimbungan kundi ang babae, og siya ang nakalapas sa sugo sa Dios. Apan ang babae maluwas pinaagi sa pagpanganak kun magpadayon siya sa pagtuo og pahigugma og sa pagkabalaan, inubanan sa kalingdon. Ang uluhan nga gibutang ni Apostol Pablo, mga pahimangno bahin sa pagsimba. Kanang musulod tag simbahan, labi na kung musulod tas nagkalain-lain nga mga ngalan sa simbahan, mga nagkalain-lain nga mga karatula nga simbahan, kung makabantay ta lahi gyud ang pamaagi. Siguro pipila nato nakasulod nag mga simbahan nga dili kana bitang dili pareho sa mga born again. Siguro kadaghanan nakasulod na og simbahan Katoliko. Ako nakasulod na og simbahan nga Katoliko. Requirements sa among eskwelahan sa una, before mo paso mi sa among graduation sa elementary, mao to'y first and last nako nga pagsuod. Unya nakasud kog simbahan nga Iglesia ni Cristo, tungod kay ang akong uyuan Iglesia ni Cristo. Diha sa Panyabunan dunay simbahan diha. Siguro to bulwang dapit. Unya nakasulod po ko og simbahan sa Seventh-day Adventist, Baptist, Presbytery. Gikan ko sa Simle. Og nakasuway kog suod sa simbahan nga Diyos Amahan. Ngano ako ning hisgutan sa pagsugilon og sa pagsugilon kaninyo nga doon ako'y mga nasudlan nga mga simbahan ug sa panahon nga musud ko adunay nagkalalaing program hanay sa pagsimba. Dunay mga panahon nga musimba ko nga dili nako kalikayan ang pagpaniid. Isa ko nang gikaingon kung dili ako ka antigong moniid, dili sad ko ka antigong mutudlo. Maniid ko sa mga tao o gani ako mismo makasaksi nga dunay mga tao nga ang trabaho igo ra sa paglingkod, pagkanta, pagpaminaw, paghalad o pagpauli. Unya gibalik-balik ang maong trabaho sa matag Domingo, sa tibuok bulan hangtod sa tibuok tuig, hangtod nagkataas ang panghidaron ug namatay. Daghang mga tao nga niuna na nato ug nipauli na sa yuta ug ang kalag espiritu miatubang sa Dios, nga ang ilang nakatunan mao lamang ang pagpungko, pagpaminaw,
paghalad ngadto sa halaran, pagkanta, pagpauli. Speaking about pag-ampo, daling makabalibad. Tanong inana mangyod ang sitwasyon sa kinabuhi sa tao. Tungod ba kay kulang og mga magtutudlo, or kulang lang gyud og pagpakabana ang mga magtutudlo, or kaha kulang og kanang kadasig or kana bitang tinguha ang tao ngan mosimpa. Sa imuhang panghuna-huna karon, samtang nakadungog ka sa akong gibasa nga diha sa sulat ni Apostol Pablo sa unang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa 15. Kung ako'y mangutana kanimo, unsa may imuhang ganahan nga trabaho diha sa simbahan? Trabaho na bana nga maglingkod, maminaw? Unsa man gyud mga gipakita nga trabaho diha sa simbahan nga gusto sa Dios, nga ikalipay sa Dios, nga angay natong makatunan ug dapat lang nga atong makatunan, dapat nga atong masayran aron dili mahimong kawang ang atong pagkakristohanon. Mga igsuon, ang usa ka sundalo kinahanglan kabalo siya sa iyang trabaho isip sundalo. Dapat ang usa ka sundalo nakahuman sa insakto nga training, sa dili pa siya mo kana bitang tugyanan sa maong trabaho isip sundalo. Kinahanglan kaantigo siya mo gamit sa armas, o kinahanglan kaantigo siya nga mo dipinsa sa iyang pagkasundalo. Kinahanglan sa tanan nga mga pangsyon isip sundalo kaantigo na siya. Kung inana kaimportante ang kinabuhi sa sundalo diri sa kalibutan, unsa nakaha kaimportante ang trabaho isip kita sundalo ni Hesukristo. Ikaw ug ako sundalo ta ni Hesukristo. Dunay mga awit ug dunay mga tao nga naghimo og mga awit magalangit mahitungod sa kinabuhi sa tao nga nahimong Kristohanon ug sumusunod ni Kristo. Matod pa, ikaw ug ako mga sundalo ni Kristo. Ay mga awit kaniadto nga matod pa, mga sundalo kita ni Kristo, siya ang atong Pangulo. Mga sundalo kita ni Kristo, siya ang atong Ginoo. Isang yawta niya sa bisan asa nga siya ay mangluluwas ta, muluwas siya ni bisan kinsa nga moduol kaniya. Diha pa lang sa kanta, yes, ang Ginoo manluluwas, pero ang luwason ni Hesus katurang moduol niya. Maubitaw na si Jesus mitanyag og mga pamaagi aron maluwas ta gikan sa ato ang mga kabugaton, kaluyahon, mga problema nga dili nato kaya. Mateo kapitulo 11 bersikulo 28 miingon si Jesus, "Duol kamo kanako, kamo gikapuya gibugatan, kay papahulayon ko kamo. Gana nga akong yugong, akong isangon kaninyo." Mga igsuon, ikaw ug ako kinahanglan dili nato kalimtan kining pulong pagsimba. Sukad nga bidesisyon ta, hinumdumi sa dihang gibautismuhan ta, duna natay pakigsaad sa Dios. Dili nato dapat kalimtan ang atong mga pakigsaad, kay kitay ning saad ana sa Dios. Naghimo tag saad, dili pinaagi sa atong ginikanan o di bisan kinsang tao sa atong palibot, ning himo tag pakigsaad sa Dios tungod kay mingtuo ta nga dunay Dios. Mga igsuon kos Ginoo, sumala sa awit nga ato ang ginalitok sa diha nga mitikang ta sa tapagpangalagad sa Ginoo, umiingon ta, I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Wa tay laing sundon,
Dili atong kaugalingon, dili ang atong kabisi, kundili ang atong Ginoo. Apan mao ba kini ang nahitabo sa atong kinabuhi isip kita mga Kristohanon? Kung mao kini ang nahitabo sa atong kinabuhi mga kaigsuonan nga walay laing gisunod ang walay lain nga gisunod ang atong kinabuhi kundili si Jesus. Kabalo mo unsa? Bless kayo ka. Kay panalanginan ka samtang nagpaabot ka sa pagbalik sa pagbalik ni Jesus. The more pagyud kang panalanginan sa panahon nga muatubang natas manan. Manang dili nato kalimtan ang atong pakigsaad sa Dios. Ang trabaho mga kaigsuonan sa mga Kristohanon giklaro diha sa sulat ni Apostol Pablo sa bersikulo 1, unang Timoteo kapitulo 2. Kung naamoy Biblia, gikan sa bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 7, diha giklaro ang trabaho nga angay natong kana bitawng anaron. Kinahanglan dapat maanad ta. Kaysa ako nang gikaingon, ang trabaho nga dili ni kana bitawng di ka anad sa trabaho, nahapdira ka ana. Hapdira. For example, example ha, ang imong trabaho opisina. Naanad kas opisina. O niya, mga papers works ra gyud ang imuhang computer ra gyud ang imong gagunitan. O niya sa kalit nisira ang imuhang company, pananglitan lang ba? O niya wala na kay income, pila na kaadlaw, pila ka semana, pila ka bulan wa gyud kay income ug wa gyud kay nakit ang trabaho. Gawas lamang sa construction. Nya gikan kas computer, o niya patrabahoon kag libor, papasanon kag simento, papalahon ka og graba, o niya inigsugod nimong trabaho didto. Mga igsuon ko sa Ginoo, sure gyud ko nga ang imong lawas mo reklamo gyud na kay di man ka anad. Pero sa mga anad nga mga tao sa trabaho sa construction, anad kaayo og halo, anad kaayo og bitbit og simento, anad kaayo og bitbit og mga kalublak, pasan og kahoy, mga bugat. Patrabahoon po nagkalit dito sa opisina, mo reklamo sad na. Nganong ako ning gisulti? Para masayod gyud ta. Nga kon sa trabaho di gani ta anad, dili ta magdugay. Kung dili gani anad ang atong lawas, kumbaga wala nato batasana ang maong trabaho. Pero kung mabatasan nato mga kaigsunan, mingaon ka. Nya excited ka ikang mo balik sa trabaho. Pero kung dili ka anad, kumbaga na pull-an na ka. Wa pa gani kasugod na pull-an na, wa ga pa gani kasugod nagreklamo na, kay dili lagi anad. Ang may tabo ana, hapdira ka ana. O ingon ka nga, Lord, maghapdira ko wa bay lain. Ingon ang Ginoo, wala na. Ako na nang gibilin ka na maong trabaho. Ug alang na nimo, dili alang ni bisan kinsa. Kay naming tuo ka. Mga igsuon kitang mga Kristohanon, doon na gitay trabaho. Usa sa mga trabaho, mga kaigsuonan nga gipakita, ingon nga kita binayran, tinubos sa dugo ug sa kinabuhi ni Jesus. Doon na gitay trabaho. Ikaw ug ako, wa nailaing trabaho, labi na kung adto natas tronos Ginoo, kana bitaw adto natas gingharian sa Ginoo. O sa may trabaho nato didto? Wala nailaing trabaho, gawas lamang sa pagsimba, gawas lamang sa mga pagdahig, gawas lamang sa mga pagpasalamat. Adlaw o gabi, gani mga kaigsunan, matud pa waay gabi. Tanan nga panahon, gikan sa pagsulod hangtod sa kahangturan, way laing gipakita nga trabaho dihas bala ang kasulatan sa mga taong nakasulod ug makasulod sa bagong langit. Mga pagdahig, mga pagpasalamat, mga pagpasidungog ug dili kabati og kakapoy.
Dili ka batiog ka puol. Kay nga naman, bag-o ka. Bag-o na tana. Nga naman, kay napuno tas kalipay sa presensya sa Dios. Kabalo ba mo mga kaigsunan, ang tao nga mapuno sa kalipay, dili niya bation ang kakapoy. Yes. Dili niya bation ang kakapoy. Tanawa ra gud ng mga bata nga lingaw kayong mga duwa. Kung kita mo'y paduwaon, pila lang siguro katuyok, mubukad na ng ilong. Pero tanawa ng mga bata, tungod kay lingaw kay sila, dili nila bation ang kakapoy. Isa lang nila bation ang kakapoy. Kanang muundang na silang duwa. Kaya nga naman, basta ang tao na puno sa kalipay, dili na batiog kakapoy. Munang nasa mga pagdaig, dili gyud ta kaingon nga, ug moadto na tas langit, di gyud ta kaingon mga kaigsuonan nga, kapuya dagway no, sige kanta. Kapuya dagway no, sige pasalamat. Dili ta batiog kakapoy nga naman, napuno tas kalipay, napuno tas kalinaw, napuno tas katagbawan. Ang problema, diri pa lang sa kalibutan, wala nato batasan atong kaugalingon. Kung wala nato batasan nag-anara atong kinabuhi sa trabaho nga gibilin sa Ginoo, daghan kay tag mga reklamo. Nya kasagaran ra ba sa mga tao nga naireklamo, dili niya ipasumangil ang iyang kaugalingon, dili gyud nila pasinginlan ang iyang kaugalingon. Kasagaran adto ipasumangil sa uban. Ay kuan man gud o kasimpa kay mo ako ganahe. Kuan tungod man gud ni kuan daghan kayo. Now diri mga kaigsuonan ni ingon si Apostol Pablo, ang gipakita gyud nga trabaho pagsimba. Unya dihas pagsimba kinahanglan makakat-on ta. Mao nang naay mga pagpahimangno. Ikaw ug ako gipahimangnoan ta. Kay dili gusto ang Ginoo nga magtan-aw siya nga dunay mga taong di katigong mutrabaho diha sa pagsimba. Kay kung ikaw mo'y nagpatrabaho, unya magtan-aw kas trabahante nga di kabalo sa iyang trabaho. Kung ikaw mo'y nagpatrabaho mo iyong ka nga kalaming pulihan, dong ugma dong ay lang sagbalik kay wala dili usa ko magpatrabaho, pero sa muna mga kaigsuonan wa na kaganahi tungod kay di kabalos trabaho. So importante kitang mga Kristohanon, kaantigo ta, bansay ta, hanas na ta sa trabaho nga gipakita sa Biblia. Nya hinumdumi mga kaigsuonan ang basihanan ni Ginoong Hesus sa tawo nga tunay tinuod nga nagtuo, dunay tinuod nga pagtuo, katong dunay trabaho. Unya unsay giingon sa Juan kapitulo 14 bersikulo 12. Si Jesus miingon, si Jesus misulti, ang tinuod nga mingtuo kanako nagbuhat sa akong mga buhat og magbuhat paglabaw pa niini. Si Jesus mainampuon. Pangutana, sa imong pagkakristohanon mainampuon pa ba ka? Kung muingon kung pabaka, buti pasabot sa imong pagkakristohanon kaniadto, grabe kang mo ampo. Pero karon kumusta naman? Grabe pa bagyapon tang mo ampo. Or ang ato pag-ampo logos na lang gani kaabot sa kisame. Mga igsuon, usa sa mga trabaho nga angay natong bansayon kining sa atong kaugalingon kining pag-ampo. Kinahanglan ka antigot ang moampo. Nya kinahanglan mo ampo ka mga kaigsuonan, kaigo gyud ka, kanang nakasubay gyud ka, nakasubay gyud ta sa gustos Ginoo. Kay sa panahon nga mahimuot ang Dios mga kaigsuonan, panalanginan gyud kas Ginoo. Tinod na gaan og kalipay sa Ginoo nga magpanalangin siya kanimo kon mahimuot siya kanimo. Bersikulo 1, ang gipakita dinhi mga kaigsuonan pag-ampo. Kinahanglan diha sa pagsimba ang tanang mga magsisimba sa Dios.
ang tanang tao, babay, lalaki, nga magsimba sa Dios, kinahanglan nga muampo sa Dios. Ang tinuod mga kaigsuonan sa Old Testament, ang mga tao nga musimba sa Dios, dili tanan magampo. Ang magampo lang sa Dios mga kaigsuonan, ang makahimog ampo sa Dios, ang mga pari lang. Kay ang mga pari sa Old Testament, ang ilang trabaho mga kaigsuonan mauni. Ang trabaho sa mga pari sa Old Testament, sa labi na sa diha sa templo, kanang pag-ampo sa Dios. Sila'y muhatod og mensahe ngadto sa Dios ug kanang maong mensahe gikan sa mga tao. Ug sila usab ang muhatod og mga mensahe nga gikan sa Dios ngadto sa mga tao. But ipasabot, messenger ang mga pari kaniadto. Sila'y tighatod. Ug maunay gusto sa Dios sa Old Testament kung imong tan-awon ang Biblia. Maunay trabaho sa mga pari. Dili ang mga tao mga kaigsuonan nga dili mga pari, muhatod sila mga halad dito sa laran, pero dili sila mismo ang muhalad. Kay mga matay man sila kung muhalad sila ilang halad. At adto ra sila kutob sa gawa sa halaran. Og ang mga halad dawaton nas mga pari, og limpyuhan na siya, isa na ihalad sa mga pari. Kung dili nila tumanon ang instruction sa Dios, mga matay sila. Kung maghalad gani sila og mga halad nga dili kana bitang dili ikalipay sa Dios, mamatay sila. Even ang mga pari, inana ka istrikto ang Dios, inana kahanay ang Dios. Sa Old Testament mga kaigsuonan, kung imo ra yung tun-an ang trabaho sa mga pari, walay laing trabaho ang pagdawat rag mga halad. Og anang ilahang nadawat nga halad, dunay instruction ang Dios. Kung sunugon ba na, or kaunon ba na, or ila ba nang ikonsumo, or ila ba nang ihalad, sunugon dito sa laran. Kung dili na nila sundon, diha-diha mamatay sila. Gani usas mga example nga doon na gyud namatay tungod kay naghalad nga dili mao. Basaha diha sa Old Testament sa libros Levitico kapitulo 10. Levitico kapitulo 10 versikulo 1 hangtod sa 7. Ang sala ni Nadab og ni Abiho. Unya si Nadab og si Abiho nga mga anak ni Aaron. But ipasabot laray nis mga pari. Kay ang high priest ani si Aaron, ang pangulong pari. Mingkuha sa ilahang tagsa-tagsa ka sudlanag insenso, gibutangan nila kinig kalayo ug gibutangan kini kalayo og insenso ug gihalad sa atubangan sa Ginoo. So naa gihalad nila sa altar sud gyud mismo sa templo. Apan ang maong kalayo dili balaan kay wala man kini isugo sa Ginoo kanila. Unya mitungha ang kalayo gikan sa presensya sa Ginoo og milamoy kanila og nangamatay sila diha sa atubangan sa Ginoo. Si Moises miingon kang Aaron, mao kini ang giingon sa Ginoo, ipaila ko ang ako nga ako balaan ni adtong nagtahod kanako, og kinahanglang pasidunggan ako atubangan sa tanang katawhan, og naghilom lamang si Aaron. Unya gitawag ni Moses si Misael og si Elsaphan nga mga anak ni Yosel, nga uyuan ni Aaron og giingnan, kuhaa kining mga patayng lawas sa inyong mga kabanay gikan sa balaang tulda og dad-a sa gawas sa kampo. Busa miduol sila og gikuha nila si Nadab og si Abiho o gidala sa gawas sa kampo sumala sa gisugo ni Moses. Og si Moses miingon kang Aaron og sa iyang mga anak nga si Eleazar og si Itamar, sudlaya ang inyong buhok og ayaw
gisia ang inyong bisti agig pagbangutan aron dili kamo mga matay og maangin sa kaligotgot sa Ginoo og tibuok katawhan apan ang inyong mga kadugo ang tibuok banay sa Israel makahimo sa pagbangutan tungod ni ining ni adtong gisunog sa Ginoo. Ayaw usab kamo pagula sa tolda nga tagbuanan aron dili kamo mga matay kay gidihugan kamo sa lanas Ginoo o gituman nila ang gisugo ni Moses. Kana pa lang mga kaigsuonan kung sa aktual pa na ng panahon karon. Mga igsuon. Imagine ragod, kana bang ibutang nato sa tong nauna nga mao ni nahitabo. Gamay ra kaayo nilang sipyat. Patay sila dito. Kaya nga naman, unsay rason nganong nahitabo? Kay dili gusto ang Dios nga mapasipalahan ang iyang ngalan. Dili gusto ang Dios nga dili mapasidunggan ang iyang ngalan. Kung imong lantawon, istrikto kayo ang Dios. Mao nang ang mga tao kaniadto dili sila pwede nga makaampo. Dili sila pwedeng makahalad diretso sa Dios. Kung doon na sila'y hangyo sa amahan, ilan nang isugid nga tos pare sa Old Testament. O ang pare mao'y muhatod sa maong mensahe ngadto sa Dios. Unya, ang mensahe sa Dios muabot ngadto sa pare o ang pare mudalag mensahe ngadto sa mga tao. Maunay makita o gipakita sa Biblia sa Old Testament. Pero sa diha mga kaigsuonan, nagdagan ang panahon, niabot ang panahon si Moses namatay. O niya, kung imong lantawon mga kaigsuonan, sa dihang namatay si Moses, ning dagsang ang mga dautan. Dunay kamatay, gubat dito, nga nimpuli na usab si Josue. O niya, kanunay na ay gubat. Nagmadaugon sila, ang mga Israelita, nagmadaugon ang katawhan sa Dios, magmadaugon pinaagi sa hingpit nga pagsunod sa instruction sa Dios. Grabe ka-importante kining instruction sa Dios. Nya sa atong panahon karon mga kaigsuonan, dunay pangutana siguro nganong makaampo naman tas amahan. Tungod kay doon na tay Pangulong Pari nga mo'y agianan sa itong mga prayer, nga mao'y dalan sa itong mga pagampo. Ang Pangulong Pari nato dili sama sa mga ubang pari nga matud pas Biblia walay kaluoy. Kini atong basahon sa Hebreo Kapitulo 4. Hebreo Kapitulo 4, versikulo 14, 16. Ningon dinhi, busa ligunon ta ang atong pagtuo. Kay doon na kita'y Pangulong Pari nga halang doon nga tua na sa presensya sa Dios. Siya mao si Jesus, ang anak sa Dios. Ang atong Pangulong Pari dili sama sa ubang pari nga dili mobatig kaluoy sa atong mga kahuyang, kundi usa siya ka Pangulong Pari nga gitintal sa tanang pamaagi o sa paagi sama kanato apan wala gayud makasala. Busa dili kita magpanuko sa pagduol sa trono sa Dios. Diin ana ang grasya dinha madawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga atong gikinahanglan. Kanos nato madawat ang mga grasya? Kanos anato madawat ang mga panalangin nga ato gikinahanglan? Kanang muduol ta sa Dios. Mao bitaw nang si Solomon miingon, dili makalabaw ang kakugi sa panalangin sa Dios. Asa gay na mabasa? Asa gay na mabasa nga kuana panultihon na? Panultihon Kapitulo 10, 22. Makadato ang mga panalangin sa Ginoo.
dili makalabaw ni ini ang bungas kakugi. Daghang mga kugihan, pobre ra gyapon. Daghang mga kugihan, daghang kwarta, lisod gyapon. Perting pagkalisura, no? Naikwarta pero lisod gyapon. Namatay ras kalisod, ang daghan man tag kwarta. Pero dunay walay kwarta, igo rang kwarta, pero dato di ay. Nganong dato? Doon na siya panahon sa Dios. Makadaig sa Dios, makapasalamat sa Dios. Ikumpara sa tao nga daghang kwarta, walay panahon sa Dios. Ang ilahang kinabuhi gisakripisyo ras kwarta, namatay ras kwarta. Daghang kay mga tao, mga kaigsuonan, nga nahimong trabahantis kwarta. Gikan nga na tao nahimugso ang tod eskwela, nahimong agalo nila ang kwarta. Suluguon sila sa kwarta. Malipayon sila kung naay kwarta. Pero bulahan kayo ta. Nga doon ay tayo Diyos. Dili ta ulipon ni bisan kinsa. Kay na ulipon na tas planos Ginoo. Kabalo ba ka mga kaisonan? Nganong kinahanglan tang moduol sa Dios? Nganong kinahanglan moduol ta sa trono sa Dios? Ang giingon sa balang kasulatan, aron makadawat ta grasya, aron makadawat ta tanan natong gikinahanglan. Mao bitaw ng Mateo kapitulo 6:33, apan unaha labaw sa tanan, paharian ninyo ang Dios, ug pagkinabuhi kamo uyon sa kabuton sa Dios, uyon sa gusto sa Dios. Unsa may gusto sa Dios? Buot sa Dios nga ikaw ug ako dihas pa nga pagsimba, do na tay magampo. Ang pangutana, tinuod ba gyud nga ang tanang mga Kristohanon kaantigong moampo? Daghang kaayong mga Kristohanon moampo rag 50-50. Unya kung pananglitan murag di gani paminahon, murag wa gani alibyo. Moingon na nga gipabarang tingali. Ipainaw. Daghang mga Kristohanon nga magpainaw-inaw pa. Nya asa man ang imong pagtuon as Ginoo? Giun sa maday nato pag-ila ang Ginoo kung magpapainaw pa ta, magpadaot pa. Daghang kay mga Kristohanon nga nagulog-ulog ras pagka-Kristohanon. Mao nang sa panahon nga mga itag panalangin, why ilibyo? Kaya nga naman, sa pagtuo pa lang, palyado na. Mga igsuon kos Ginoo, klaro kaayo ang giingon sa balaang kasulatan, gisulat diri sa atong gihisgutan. Nga matud pa mga kaigsuonan kos Ginoo, diha sa Timoteo kapitulo 2. Busa una sa tanan. Buti pasabot, grabe ni kaimportante. Kini maong trabaho. Awhagon ko kamo sa pagampo alang sa tanang tao. Kinahanglan mo ampo ta para sa tanang mga tao. Kung maghisgot ang tanang mga tao, una gyud diha, mga tao diyas atong pamilya. Mga tao diyas atong Pinoy-anan. Kay dili masad maayo mga kaigsuonan. Nga kusog kitang moampo sa Ginoo para sa uban. Pero ang mga sakop sa Pinoy-anan ato rang gikalimtan. So kung maghisgot ang mga kaigsuonan og pagampo alang sa tanang mga tao, number 1 mga kaigsuonan nga atong giampo, ang atong pamilya. Itong hinumduman, doon ay pasidaan si Apostol Pablo. O kinigikan sa Ginoo. Ang usa ka magtotoo nga dili katigong moatiman sa iyang pamilya or mga parente og labi na gyud sa iyang sakop sa iyang pamilya. Nagsalikway siyang pagtuo. Ug mas dautan pa kasi dili magtotoo. Dapat sa atong pamilya, love nato atong pamilya. Dapat sa imong pamilya, ikaw nga asawa, gilab nimo pag-ayo imong bana. Ikaw nga bana, gilab nimo ang imong asawa. Ikaw nga ginikanan, gilab nimo ang imuhang mga kabataan. Kitang mga anak, nalab na to ang atong mga ginikanan. Sa dihang mo adto tas balay alampuanan, siguruhon na to nga nabatasan na nato, naanda na nato, kana bang na ganahan na ang atong giganahan, ang atong gusto, mao na ang pag-ampo sa Ginoo. Nga Lord, ni ako sa pagdaop kanimo.
Kabalo ko nakita nimo ang akong mga igsuon. Nakita nimo ang akong asawa, ang akong mga anak. Kung ikaw nga ba nga nagampo. Mao na'y gihulat sa Ginoo. Na amang kasagawa sa nasod, na amang kadiri sa Pilipinas, ayaw kalimti ang pag-ampo sa Dios. Pangayua sa Dios ang gikinahanglan sa tanang mga tao. Number 1 imong pamilya. Maubitaw nang niingon ang buwali ni Pablo mga kaigsuonan ngadto sa usa ka gwardya. Sa dihang nakalingkawa sila gikan sa bilangguan, ang usa ka gwardya gusto na unta maghikog kay dili siya magtotoo. Unya giingnan siyang, Pablo, ayaw na buhata. Ingon ang usa ka gwardya, unsa may akong buhaton? Salig lang. Tuuhi og salig lang. Maluwas ka, lakip ang imong pamilya. Kaya nga naman, ang tinod nga Kristohanon, moampo nas Ginoo. Dadon yun niya ang iyang pamilya. Pero mo ni problema. Kabalo mo na ay mga Kristohano kontra ang pamilya. Unya, dawaton ba kaha sa Ginoo kon inana ang atong sitwasyon? Way problema ikaw ang gikontra. Basta kay sa atong pagkakristohanon, dili ta maoy nanguntra. Kay sa atong pagkakristohanon, biyay-biyayon, daog-daogon, butang-butangan. Pero importante, dili kita mo'y nagbuhat sa ingon. Kay gusto sa Ginoo ang atong nakatunan ang pag-ampo lamang sa Dios. Gusto sa Ginoo nga ang atong nakatunan o ang atong nabatasan, ang pagdangop sa Dios, ang pagpaubos sa Ginoo. Kabalo mo mga kaigsunan sa akong pagkakristohanon, damor nga dunay mga pagsulay sa mga tao nga ako ang gisakripisyuhan. Damor kong milikay, pero damor kong nagpaduol sa Ginoo. Kay kabalo ko nga damor ko nga makakaton sa pagpaubos, pagpailo, kung ang presensya sa Dios akong pangitaon. Kung naamay mga tao nga kana bitang milibak nimo, midaot nimo, ayaw pangitaang ilang presensya. Ilayo ang imong idulungog sa ilang mga pulong kay makadaot ra nas imuhang emosyon, makaguba ra nas imong pagkakristohanon. Ayaw pamati ang mga taong naay mga daotang pinulungan, naay mga daotang binuhatan para nimo. Ayaw sila pangitaa. Pangita ang presensya sa Dios. Kay maunay makatarong o makaayo nimo. O bitaw nang mag-ampo ka. Niya, giampo nimo imong pamilya, iampo usab ang mga taong nagpasipala kanimo. Maunay tinuod nga Kristohanon. Si Jesus miingon, usa kini ka buhing pagtulunan gikan ni Jesus. Kaniadto nag-ingon, higugma ang imong higala, dumti imong kaaway. Apan ako karon mo ingon kaninyo, higugma ang inyong mga kaaway, ug pag-ampo kamo sa mga taong nagpasipala kaninyo. Si Apostol Pablo miingon, diha sa pagsimba, do na say pahimangno og kini nakabalo ko nga dili para lang nako kun dili para nimo, para kanatong tanan. Ingon kitang mga Kristohanon, busa una sa tanan. Awhagon ko kamo sa pag-ampo alang sa tanang tao. Pangayo agikan sa Dios ang ilang gikinahanglan ug pasalamati siya. So diha mga kaigsuonan, una nga trabaho nga angay natong bansayon diha sa pagsimba. Gawas lamang sa mga bag-o, labi na diri sa atong simbahan, daghang mga bag-o diri nga dili pa kapas aning maong trabaho. Kay wa pamanggani ang uban, wa pamanggani kabalo, di pamanggani kahuman, wa pamanggani mahuman nga kanta. Yes, usas ato ang mga kaigsuonan na minaw sa atong programa, mga listener sa ato ang FM station 101.3 diri sa Kalugtugan, dunay mga kaigsuonan natong nagsimba na sa Dios. Kinahanglan ako silang tudluan, kinahanglan ako silang panguluhan agakon aron ang buluhaton nga gikinahanglan nga ilang makatunan nga mo'y gusto sa Ginoo, kana bitang mahimo silang mainandamon.
makasabot ang Dios sa mga taong bag-o? How about sa mga taong pila na katuig diya simbahan? Wa gyapoy nakatunan. Ang problema, ang nakatunan, ang pagpandaot lang. Panghimantay lang. Malipay ba ang Diyos? Dili. Dili malipay ang Diyos. Mga igsuon kus Ginoo, dapat ato ning batasanon ang pag-ampo alang sa tanang tao. Mao bitaw nang si Apostol Pablo kung imong lantawon dili lang sa Timoteo siya nagsulat niini, pati sa libro sa Episo. Ang mga Kristohanon sa Episo gidasig ni Apostol Pablo diha sa Episo kapitulo 6 bersikulo 18 nag-ingon, pag-ampo kamo sa tanang panahon. Buhata kining tanan sa mga pag-ampo alang sa tanang katawan sa Dios. Ato kunong isaminon atong kaugalingon sa miaging Domingo, nakasimba ba ta sa Dios? Ug sa dihang ni simba ta sa Dios, ato ba kining gihimo kini maong trabaho? Nagbuhat ba ta ni ini maong trabaho? Wala, pastor. Nganong mangita pa makaganti? Nganong pa magpaabot makaganti kung wala kay nabuhat? Di ba ang ganti nga giklaro sa Dios dihas bala ang kasulatan, iya ning giandam sa mga taong dunay nabuhat. O sa dili ta magtinapulan. Kinahanglan magmakugihon ta sa trabaho nga gipakita sa Dios sa panahon nga kita mo simba. Daghang mga Kristohanon kantaray nakatunan. Paampua. Magtulod-tulod ra. Dili pa ko andam, pastor. Dili pa ka andam. Dapat magpatudlo ka. Ayaw ka ulaw. Kay imo ng responsibilidad kaakuha na nimo nga magpatudlo ka. Interesado man dagway ka mo trabaho sa trabaho nga gipakita ni Kristo. Ang taong interesado dili na mistil pa nga kana bitang suknaon o saman magpatudlo ka dili. Ikaw na muhangyo. Brad, sir, ma'am, pwede ko imong tudloan? Di ba kung mo apply kag trabaho labi na magpaboy, magpamit o niya musulod ka trabaho kay nakasud na ka. Sa dihang nakasud na ka, magpangutan na gyud ka mga karaan nga mga maid, labi na sa mga mordoma. Ante, kanang unsaon ni paglimpyo te? Kinang te unsaon ni paglimpyo ning CR te? Unsang sabuna? Unsang trapuha gamiton kay naay mga kanang mga gamit sa mga dato. Dili na pwede nga ang trapo sa CR gamiton diha sa trapo sala. Gawas lang diri sa kanang inato ra kay ang trapo diri sa tuwa all in one. All in one man. Pero dili sad maayo no nga ang trapo diha sa pinggan itrapo po diha sa sahog. Dili sad maayo sa di na matibong all in one. Na nga ang pag-ampo trabaho nato na. Kung wala ka kahimo sa miaging Domingo ug sa pila na ka mga bulan, wala magpasabot nga dapat kang maulaw. No. Dapat hinuon ka. Kana bitawng mupursigi nga mo padayon. Kay gipadungog ta karon kay maunay gihulat sa Dios. Aron i-release niya ang panalangin. Aron i-release niya ang hinaghingapin niyang grasya. Wow! Saon man pagdawat ato sa panalangin ug naghinaping grasya nga naa kang Kristo. Kulang tag panahon sa Ginoo. Siya go'y tag-iyas tanan. Makahimo siya sa mga butang nga dili mabuhat sa tao. Unahang Ginoo. Ayaw unahang kalibutan. Unahang Ginoo. I-provide sa Ginoo ang tanan. Kini ako gyud ning nasinatian. Ako gyud ning experience sa akong ginabuhi. Unaha og unaha og unaha ra gyud ang Ginoo. Dili og dili kapasagdan sa Dios. Unsay imong gikinahanglan, i-provide gyud na sa Ginoo.
Mga igsuon, proven and tested, kumbaga, sa akong kinabuhi ang mensahe ni Lord. Kining akong gisulti ninyo, kining akong gitudlo ninyo, dili ako kon dili gikan sa Dios. Gigamit ko sa Ginoo aron ang pulong sa Dios inyong madunggan ug ako sa mga madunggan. Niingon ang Biblia, pag-ampo alang sa tanang mga tao. Unya sunod, pag-ampo na sad alang sa mga hari. Usa ato ang nasod, presidente. Pag-ampo sa tanang mga nangulo. Unsa giingon? Kinahanglan iampo ninyo ang mga hari ug ang tanang mga nagmando og makabaton kitag mahusay malinawon nga kinabuhing Dios nun og subay sa hustong pamatasan. Nganong wala kaayo ni siya makita sa atong syudad, sa atong lungsod, sa atong barangay, sa atong sitio, o sa naglaing nga mga ahensya sa atong gobyerno? Kabalo ba mo unsa? Tungod kay dako kayong kulang ang mga mag-aampo. Daghang kay mga Kristohanon nga imbis ang trabaho iampo ang atong presidente, imbis iampo ang ato ang mga nangulos probinsya, nangulos syudad, nangulos lungsod, gidaot naman noon. Ingnon naman noon, bantay ragyog na eleksyon. Diba? Daghang kay mga Kristohan kay wala kasabot kay ani. Di gani mahatagag, usay tawag ana ganang dili gani makadawat og hinabang. Mga lugpoy daig miingon nga unya ra gyud eleksyon makabalos ra gyud ko. Nya Kristohanon, dapat iampo nato. Ingon man gani si Jesus, iampo ang mga kaaway kanang wala ra kag giaway. Nalimtan ra kag hatag og unsa na kanang hinabang. Dili gyud maayo bitaw, no? Mamalandong ta mga kaigsuonan, dapat magmatan na ta. Mao na nga, lisod kaayo mo abot ang panalangin, lisod kaayo mo abot ang mga grasya ng hingapin nga grasya di kang Kristo. Kaimbis mo ampo tas Ginoo para sa mga pangulo or mga pangulo diha sa nagalain nga mga ahensya or kaha sa ato ang eskwelahan, sa barangay, bisag asa. Idaot naman noon. Di ta mga igsuon, di ta musugot nga usata nga nagdaot. Ha? Dili na to batasanon ang pagdaot. Batasanon na to ang pag-ampo. Di na to batasanon. Namuagi ganig kalisod-lisod o pananglitan na ay mga emergency. Unya, mga ay ginabang dito sa mayor, mga ay ginabang sa kapitan. Unya, medyo busy gani ang mayor, medyo busy gani ang kapitan. Unya, di gani, murag wala kay mapansin. Magbagulbul dayon. Asa man na itong pagkakristohan? Ano? Kaluyan batas Ginoo sa pagbuhat nato sa ingon? Dili. Pero kung wala ta atiman na sa ato ang gobyerno, wala ta atiman na sa ato ang mayor o sa ato ang pananglitan sa ato ang kapitan, wala ta mapansin kumbaga. Pero damor gyapon tang nagampo sa Dios para nila. Matandog ang kasing-kasing sa Ginoo. Ingon ang Ginoo, wa man ka atiman na ako'y maatiman nimo. Mga igsuon, kabalo ko nga, kasabot mo ani. Dili malipay ang Dios nga. Ang ato ang ngabil, ang atong dila gigamit sa pagdaig sa Ginoo. At isim tayong gigamit po nato sa pagdaot og tao. Si Santiago miingon, dili dapat nga mugawas ang tabang ug ang parat sa usa ka tubod. Dili maayo nga ang atong dila gamiton sa pagdaig. Unya gamiton pud is pagdaot. Unsaon man aron makadaig ta kanunay sa Dios. Mga kaigsuonan atong kasing-kasing bantayan. Unsay maghari gani sa atong kasing-kasing maunay mo gawa sa baba. Nganong naamay mensahe ang atong kasing-kasing? Tungod kay naatay na dungog, tungod kay dunay tay nakita. Munang bantay
ang paggamit sa imong mata ug sa imong dalunggan. Damor gani natong gamiton ang atong mata ug ang atong dalunggan sa pagkamaayo sa Dios, damor natong makadaig tas Ginoo. Damor natong daigon ang Dios. Damor natong mapasalamatan ang Dios. Pagampo alang sa tanang mga hari. Maingon ta nga mga hari, presidente, pagampo alang sa tanang mga nagmando, mo resulta lagi nga naay kalinaw, naay Dios nun kinabuhi. Moingon tang pangulo, mga pangulo sa nagkalaing mahinsya sa gobyerno. Tanan, ato nang iampo. Labi na mga kaigsunan, una kay mga pamilya. Unya sa pagampo mga kaigsunan, ingon dinhi, og pasalamati siya. Ayaw kalimti ang pagpasalamat. Kabalo ba mo mga kaigsunan ang pagpasalamat, dili na siya diha kana bitawng mura kag nagpasalamat sa imong amiga nga gitagaan kag utan. Ya, amiga day utan. Ay kalami, ay salamat ha. Kay maura ba nay kasagarang nakatunan, mo'y nabatasan nga kung mangutan makadawat gani, ay salamat ha. Pagtilaw wa may lami, ay wa may ayo. Unya maunay nabatasan. Diliin ana dapat ang atong makatunan. The word pagpasalamat kabalo mo unsa kanang pagpasalamat na agyon ng mga pagdaig. Og damur gani magpasalamat ta, dili lamang ang pagdaig kundili ang paghalad. Salmo 50 bersikulo 14, dad-a ang inyong halad sa mga pagpasalamat. Damurtang magdalag halad sa pagpasalamat sa pagkamaayo sa Dios, damor kang panalanginan sa Dios. Mao na bitaw diha sa pagsimba, naagyo ng mga pagdaig, naagyo ng mga pag-awit. Magapasalamat kami kanimo. Kay ngano man? Nganong nagpasalamat ha? Kay wala lagi tay giampo nga dili dunggon sa Dios. Hallelujah. Thank you Lord. Thank you Jesus sa mensahe. Nganong magpasalamat ha? Kay wala tay pangayoon nga dili ihatag ni Lord. Saan man na ni Jesus? Lamang ang makasinati ni ini kadto lamang nagpabili ni Jesus ug ang mga pulong nagpabilin sa atong kasing-kasing. Unsa gingon ni Jesus? Pabilin kamo kanako. Ug ang akong pulong magpabilin kaninyo. Pangayo bisan unsa ihatag na niya. Ha? Ako nangayo kog asawa gihatag gyud sa Ginoo. Nangayo ko nga di ko mamatay sa kuryente, gihatag gyud sa Ginoo. Nangayo ko nga maayo ko sa cancer, gihatag ni Lord. Hallelujah. Glory to God. Gihatag ni Lord. Katong nagpula ang mata sa akong asawa, gipangayo namo sa Ginoo. Yes, ang pagpangayo dili diha dayon ang tubag. Kay ngano man, dunay tulo ka tubag ang Dios. Pwede siyang mobalibad, pwede siyang iyong no, pero pwede siyang iyong wait, ulat, pero pwede siyang iyong yes. Amen. Kinahanglan tang andam, willing tag hulat. Diha sa tong paghulat, dapat naa kanunay ang mga pagdaig. Dapat naa kanunay ang pagpasalamat. Speaking about pagpasalamat mga kaigsunan, naa gyud ang pagdaig, naa gyud ang halad. O kanang halad mga kaigsunan, gamito na sa mga buluhaton sa Ginoo. Diha sa pagwali. Diha sa mga buluhaton sa simbahan. Usas ato mga igsuon matud pa. Kanang nadasig ko sa imong kinabuhi pastor. Unya naghimo din siya mga halad para sa Ginoo. Alang sa mga buluhaton. Gani natagbo kanunay ang ato ang mga gikinahanglan sama sa wifi, no? Gitagbo na nas Ginoo, no? Salamat sa Ginoo. Og nakabalo ang Dios, nakakita ang Dios kinsa ang kasing-kasing nga dunay kalipay sa paghalad niini. Wow. Kabalo ang Dios. Nakakita ang Dios. Dili malimbungan ang Dios. Kakita og nasayod ang Dios kinsa ang iyang anak
nga malipayon nga mihalad alang sa atong wifi. Alang sa ato ang mga panginahanglanon sa FM radio. Ilabi na sa atong pagtukod sa ato ang simbahan. Nakakita ang Dios sa matag tao. Gimonitor niya ang tao. Kay gibuy-an na niya ng mga pulong nga mahitabo sa kinabuhi sa tao. Unsay mga pulong nga iyang gibuy-an nga diha sa balang kasulatan. Matod pa, hatag kay ikaw paghatagan. Dunay mga tao nga walay pugong-pugong sa paghatag, apan nag-anam silag kadato. Kay prinsipyo ni Lord, bless kayo ang naghatag kaysa nagdawat. Pero pipila lang ka mga tao nga mi-apply ana. Pipila lang ka mga tao nga milahutay ana. Bless kayo ang taong milahutay. Ako moingon yung kong bless kayo ang tao. That is my experience. Mao na ako experience. Mao na trabaho mga kaigsunan sa mga Kristiyano. So nakabalo naman taon sa trabaho gyud, magpatudlo ta. Ayaw hulata nga ikaw pa ingnon nga tudloan ti ka brad. Interesado man dagoy ka mo trabaho. Sa trabaho nga diin ka panalanginan ni Lord. Dapat ikaw mo offer, pastor tudloy ko. Yes, tudloan ti ka. Tudloy ko. Kanang moadto mog simbahan. Ang rason nga nung moadto tag simbahan aron ta matudloan. Apan mahimong kawang manggod ang pagtudlo kung ikaw nga gitudloan dili ka interesado. Ang tao nga dili interesado, dagang ay rason. Brad, ikaw opening prayer. Brad, ikaw ampo. Brad, ikaw testimony. Brad, pitok-pitok po saan pa mata. Why problema sa mga bag-o. Pero kung moabot na kag 10 years, 20 years, nya pampuon ka, magpaihi dayon, matod pas usa ka wali mga kaigsoon na dunay mga Kristiyano na pila na katuig na nimba na nigulang na nang simbahan. Mag time na gani nga maghalad offering, halad tithes and offerings, magpa-CR dayon. Nakit-an man na gud sa Ginoo. Ay yung mga tao, mga kaigsunan nga giunay ra nilag ilad ang ilang kaugalingon. Sa pagtuo nga makailad sa Ginoo, di ba mailad ang Ginoo? Kita siya sa atong nauna, kita siya sa atong kasing-kasing. Kabalo man gani siya unsay atong ginauna karon. Nakakaton ba ta? Nalipay ba ta? Na-bless ba ta? Nakit-an na sa Ginoo. Dili malilong sa matas Ginoo ang nias atong kasing-kasing. Ang nias atong nauna. Sa bersikulo 9 o 8 og hangtod sa 15 mga kaigsunan, asa naman to dapit? 8 hangtod sa 15, mga kuan ni siya kanang klarohon ra gyud nako niha. Mga opinion ni Apostol Pablo dili gyud ni gikan sa Ginoo. Kaning no 8 og hangtod sa 15, opinion ni siya ni Apostol Pablo. Mao bitaw nang iyang gigamit, wala siya mo gamit sa ngalan sa Ginoo or sa pulong sa balang espiritu. Unsay giingon ni Apostol Pablo? Buot ako nga magampo ang mga lalaki nga anaa sa tanang dapit. Magampo nga binayaw ang mga kamot sa walay kasuko o panaglalis. Kuan ni siya, kanang optional ni siya. Pwede kang magampo nga dili binayaw imong kamot. Atubangan sa Dios. Pero kuan ni siya, kang Pablo ni siya nga opinyon. Klarohon ako niha, mao nang gigamit ni Apostol Pablo nga buot ako. Wala siya mo ingon gusto sa Dios. Dili ni siya kumbaga no sa ilaing term ana. Kanang opinion gyud ni siya ni Apostol Pablo. Pag abot diri 9,
Ingon siya, buot usab ako nga ang mga babay magmaligdong og magtinarong sa ilang pamisti. Kinahanglan dili sila magpalabig dayan-dayan sa buok o magdayan-dayan sa mga bulawan o perlas paggamit sa malong mga sapot. Inunua magbuhat sila maayo nga maoy angay sa sa mga babay nga nagpailang Dios noon. Kinahanglan ang mga babay nga magkat-on pinaagi sa paghilom ning pagpaubos. Kining maong mga bersikulo dit is opinion. Pero makaayo gyud sa kinabuhi sa mga kababayan. Especially sa inyong sinuotan para ang mga lalaki di makasa. Musimba mo unya. Nakita na ng kigol. Kisa may makatarong ang nagsimba. Nisimba mo unya. Ukdo na kainin yung atubangan. Kisa may makatarong ang nag-ampo. Pagtarong sad mo po. Simba mo niya, pula na kayo ng ngabil. Wa na ayo. Ako, kung ako palantawan, ang tinuod nga gwapang babae, dili makita sa gipamutang. Makita sa original nga kasing-kasing. Mao ginay tinuod nga gwapa o gwapo. Naas kasing-kasing. Kanay opinion lang ni nga makaayo gyud sa simbahan. Tinguha ni Pablo. Labi na gyud diri sa bersikulo 12, dili ako mutugot nga ang mga babae magtudlo o magmando sa mga lalaki kinahanglan hinuon nga maghilom sila. Karon kay gihimo manis doktrina sa ubang mga simbahan nga gusto ang Dios kuno maoy nagbuot. Wala gyud mo ingon si Apostol Pablo dinhi. Klarohon ra nako ha. Wala gyud mo ingon si Apostol Pablo dinhi nga ang Dios wala ang Dios dili gusto og dili buot nga ang babae magtudlo. Giangko ni Pablo siya. Tungod kay leader siya. Si Apostol Pablo nagsulti sa iyang opinion. Maunang about sa pastor nga babae o magtutudlo nga babae, ikaymot anas Ginoo, importante nagsubay sa pulong sa Ginoo. Kaning maong bersikulo, opinion ni siya. Mao na nga sa 8 hangtod sa 15, mensahe na siya nga sa pagdumala ni Apostol Pablo sa mga simbahan. Sama gud sa pastor, kanang pagdumala sa mga pastor ninyo diha sa inyong simbahan, na may mga nagdumala na pastor diha nga bisa naglibid-libin patok karon. Ihasad na. Unya na po'y nagdumala, bisag di kabalo kayo mo in English, mag-uli in English. Unya ang mga giwalihan, mga bistak ra kay ignaong. Ihasad na. Ihasad na ang gusto. Reklamo taon na itong igsuon, pastor, dili ba, kanang okay ra ba nang mamilig simbahan? Okay kay na. Mag-antos magkaanang wa kayo katunan. Naman ko yung mga pastor sad nga, kung sa kalibutan, gara pog kayo. Ang giwalihan, mga Bisaya. Unya, naamang gani kaantigong mo in English, putol-putol sad. Nya giwalihag mga in English. Unya, katupag yung laglom nga in English, King James pag yung gigamit. Mag-uol tanak, mag-uol, makaguol. Munang ang mga tao-tao nagganga. Maglisod ganig. Muuyon. Pag ingos, pastor, amen. Ganga nga pa. Loading kayo. Muna nga. Kung imong lantawon, bugat sa Ginoo biya. Masubog yun na Ginoo. Nga mga simbahan nga. Muraog ka ng kon bitaw nga ng social nga kana bitong doon na mga tao gawas nun magud noon ang tawag yun nga kung sa iyang gusto
Pero kami manggong mga magwawali, kami manggong mga pastor, dapat manggong dili ang among gusto maoy sundon, kundi ang gustos Ginoo. Amo nang naag yung may seminar before may mo mudala og simbahan, musod yun may eskwelahan. Kinahanglan tudloan may before may mutudlos uban. Apan doon na po yung mga pastor sad nga gitudloan, di po mo sunod sa ilang nakatunan. Mag-ulo in English. Bisag putol-putol pa in English, mag-ulo in English. Wala na kaayo sa grammar. Unya laglong pag yun nga in English, ako nagikaingon katupag yung King James. Ang Bible Society mga kaigsuonan aning kamot magani pag-translate anang King James to maayong balita, lungguwahe sa Ilocano, Hilonggo. Apoy mga pastor, mga kaigsuonan na nag-translation di pag yun mo. Ano on kanang tanan? Sako lang kuan. Tulubagon man na. Ato lang iampo. Sumalas ato nakatunan. Ato lang iampo. Kanang inyo mga pastor sa inyong simbahan nga murag ang uban mo ingon nga pastor murag gikan sa akong pagkabatanon karon tigulang na ko sige kog ampo wa pa magyapon in English pa in English pa magyapon usa may akong buhaton pastor pangitag simbahan aron ka motubo mo na ako advice pangitag simbahan nya lisod ra ba kaayo ang inaana mga klaseng mga pastor kung ang ilaha ganing sakop sa simbahan mo balhin og laing simbahan masubo no maguol hatag kog panahon pagbasa sa inyong mga mensahe. Okay deris ako ang kuan murag na poy nakabayulisyon na pod ang akong FB. Sige, I hope na atay nakatunan. I pray nga ang matag usa na blessed matud pa ni Rayan Donaire. Tinuod yun na pastor magsigig English unya magganganganga nga jud in town to ng mga wala kasabot magganganganga tong wala kasabot loading man gani ko nga kasabot ko gamay in English. Tinuod yun. Nakahinumdum ko ana sa una pastor dalaga pa ko gikan ni Jocelyn Baguio. Sa charismatic fall gospel ang pastor kadawali puro English. Unya ang magsisimba taga bukid dili jud makasabot. Paita bitaw no. Kaityod kaayo. Nya. Laina ay. Maghilas ako ha. Mukaprang karagyo hilasan ko. Lainan ko. Award hilasan. Lainan ko. Simba ko inana unya ako nasabtan. Di ko balik. Ngita ko simbahan nga na makasabot ko. Ako lang. No? Jocelyn Baguio mouli og balay pastor wala gyoy panalangin kay wala nakasabot sa wali. Yes, tinuod gyud. Maunay laban diri syudad, pastor mag-in English ug magwali unya Bisaya kaayo. Ning gipangwalihan na unsa naman kaha ni sila. Kay doon na po ubang mga tao labi nas mga professional magpili pug kunuhay sila og kanang pastor nga in English. Na may mga inana. Amo nang ang uban po mga pastor nga giapas profesyon, mag in English na lang po taon. May na lang. Mayong gabi pastor. Okay, sabi sa ako, pastor, mubalhi na lang simbahan namo. Amo raman nalain sa ko nalain sa koan pastor. Okay, ako ang tagaag pagtagad no si Brother Alejandro sa awit Makalangit sa Kalbaryo. Balik ko human ani awit pa sa kong tubig. Dati ako magkasalanan. Dati ako puno ng kasamaan.
sanlibutan, nalulong sa kalayawan. Ngunit ako'y lumapit sa iyo, isinuko ang lahat ng kasalanan ko, upang ang buhay ko'y baguhin mo at mapatawad ang mga sala ko sa Kalbaryo. Nakakataon naman ta mga kaigsuonan sa mga requirements before ta mo ampo. Mga kana bitawng tibuok nga hinigiban sa Epeso kapitulo 6 14 hangtod sa 18. Aron ang atong mga pag-ampo dili gayon mahimong kawang ug dili mahimong dulumtanan. Usas mga bantayanan nato sa ato ang pagbuhat sa mga bulaton des mga pag-ampo. Bantayan nato nga dili gyud ta makasasala tubangan sa Dios. Sa Juan kapitulo 9:31 nag-ingon nga nasayod kita nga dili maminaw ang Dios sa mga pag-ampo sa mga taong makasasala. Na may mga panahon nga makasa ka pero dili dapat nabilong tas pagka makasasala. Unya diha sa Isaiah 50 59 1 ug 2 ang atong salag kalapasan mao hinungdan nganong dili maminaw ang Dios. Si Daniel painggit pastor, okay ra ba nga duha ka buok imong simbahan mo simba ka didto sa ismo simba pod ko sa simbahan sa akong asawa? Okay ra gyud na. Bisag pila ka simbahan? Kay mao ra man gud na ang simbahan na. Importante simbahan sa Dios, simbahan sa buhing Dios. Importante ang simbahan sa buhing Dios, mao igi simbahan. Si Rizal pero dili tanan pastor mag-English kasagaran kaning bag-o karon nga na pastor hilig mag-English. Oh, good no? Good evening ni Rifat. Live ka sa 96.7. Salamat kay brother eh. Si Rosan Pisan Gulo, salamat kaayo sa Ginoo pastor. Kay amo ang pastor sa church magbisaya ra jud pastor. Wow. Aron masabtan jud namo ang pulong sa Ginoo unsay angay ipasabot ni God. Diri namo glory to God pastor. Nahimo tang misa saktong pastor nga gihatag ni Lord. Ika ni Rosan. Salamat kaayo. I-greet na niya ko, ipangumusta ko sa inyong pastor. Si Arida DMP pastor asa di ay inyo church diri sa Cebu. Alayo kaayo. Na ako sa Malabuyok kuan ko diri nag pioneering diri sa Malabuyok Bukid Pagyon. Tinuod yun na pastor pwede nga mangutana pastor unsay pangalan sa inyong lugar pastor ug unsay pangalan sa inyong simbahan. Sa Grave Vargas naami sa Sitio Kalugtugan Barangay Sardinia Malabuyok pero wala pa'y karatula nga ako ang simbahan kay Haga House Church pa mi. Wala pa na ako butangig karatula kay House Church pa man kuan pa mi diri kanang pioneering. Si Jocelyn Bagyo pastor maayong gabi i-off na nako akong sipi kay time na gyud sa akong worship. Okay salamat kayo. Salamat sa Ginoo. Sige ngayong simpro nindot man gyud ang Bisaya pastor kay mudut jud sa kasing-kasing. Good evening Sister Gingging, ang Dios magpanalangin. Magampo ko mga kaigsuonan, oras na nga magampo ta. Ato ang pasalamatan ang Dios sa iyang pagkamaayo nga naghatag ka nato og mga mensaheng nagtudlog, nagpasidaan og nagpahimangno sa angay natong makatunan ilabi na sa atong pagsimba sa iyang ngalan. Magampo kita. Amahan na mo nga Dios nga makagagahon, nagpasalamat kami sa imong pagkamaayo. Niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo. Sa mga pulong nga among nakutunan, nasabtan, nadunggan, mga pasidaan, mga pagtulunan, mga pamaagi, mga pagpahinomdom, pahimangno, amo gayong nakatunan. Salamat o Dios sa imong pagpanalangin ka na. Bless kinaw matag usa, bisan pa sa pagpamahulay, ikaw Dios magauban, mga protection.
Ako silang itugyan kanimo amahan. Ako mga kaigsuonan nga naa karon silang Pinoy-anan, naa karon silang trabahoan. Ako mga kaigsuonan nga naa karon sa gawas sa nasod, mga OFW. Ako mga kaigsuonan nga naa karon silang Pinoy-anan, naa man diri sa Luzon, Visayas, ug Mindanao. Akong gideklarar ang imong pagkamaayo, ug imong manglangitong proteksyon mao ilang masinatian, ug ang imong presensya amahan mao mabati kanunay sa tanang tao nga midangop piduol kanimo. Salamat Lord sa imong pag-provide sa mga panginahanglanon diri sa programa. Ang pulong mo kinabuhi ko. Ilabi na o Dios niining mao nga FM station 101.3. I-bless Ginoo ug padayon ka naga-bless kanamong tanan. Bisan pa sa mga tigumanan, sa mga panginahanglanon sa tigumanan. Imo kanunay giatiman og gitagbo amahan ang unsa may gikinahanglan sa amo ang pagtukod unya sa balay lampuanan. Bless Ginoo matag usa. I declare blessing right now sa ngalan ni Ginoong Hesus. Among klimon ang kadaugag panalangin. In Jesus name. Amen. Kini yung igsoon, Pastor Gideon, mo ingon na usab sa atong nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless and good night. Mga bagay mag-aawit kanimo amahan Jesus. Magahalan mga pagdahi mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. May picture kami ni Crushing!